Praise God, hallelujah. Mahalad may gawin ito sa tubuhay nga Diyos. Naguluhan kini og pangako. Sa bawat takot at sa aking pangamba,
Ang tema sa among awit mao ang pangako kung sa Bisaya pa saad. Ang kini mao ang saad sa Dios, mao'y naghatag kanato og paglaom, kusog sa tanan niya nga katawhan nga nagasunod sa iyang kabubuton. Og dinhi sa maong awit adunay daghang mga saad ang Ginoo. Gusto mo nga makahibaw sa mga saad sa Ginoo nga maoy atong gilauman o maoy atong gibalik-balikan sa pag-anhi sa simbahan aron mabatunan nato ning mga saad gikan pa sa panahon ni Abraham ug hantod nato karon. Daghan ni si ado sa akong pagkuan, sa akong pagpangita niini, sa akong pag-search, aduna ko'y nakit-an nga 7 ka bersikulo nga maoy ato nga nahuptan sa ato nga pag-alaga diha sa Ginoo niining panahon na. Ug manghinaot ako nga ang tanan nakakupot niini nga paglauma o saad sa Ginoo alang kanato. Ang unang bersikulo pagabasahon ni Sister Ilby sa panahon ni Abraham kung unsa ang saad sa Ginoo alang sa katawhan. Ang mga bersikulo ni makita sa Genesis 11:2. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imo ngalan aron mahimo kang panalanginan alang sa uban. Sa 3, panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Hallelujah. Praise God, mao kadto ang unang saad sa Ginoo ngadto ni Abraham. Ug ang ikaduhang saad sa Ginoo anha makita sa libro sa Jeremias. Kini pagbasahon ni Sister Jocelyn. Ang ang bersikulo diya sa Jeremias 29:11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Bersikulo nga ato nga paghuptan nga mao sa kasaad sa Ginoo mao pay pagabasahon ni Sister Juliet, saad sa lugar nga diin didto kita iyang hiusahon nga iyang mga anak. Anha sa Juan. Sa Juan 14:2 ngadto sa 3, siya nagaingon, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo kun dili pa kini tinuod dili ko unta kamo sultihan niini. Sa 3, ug kon atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atoa usab kamo. Mao na mga igsoon unsa kalami ang saad sa Ginoo nato nga mao'y atong gilauman. Hallelujah. Ug ang laing saad niya anha usab kita sa Juan pagabasahon kini ni Sister Lisa. Praise God, dinhi sa Juan 3:16 nagingon na iyang pulong kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kundi may kinabuhing walay katapusan. Mao kana mga igsoon ang usa ka saad sa Ginoo nga walay katapusan nga atong nga kinabuhi. Hallelujah. Ug ang lain pagkatong saad nga gihatag sa Ginoo nato anha makita sa Roma pagabasahon kini ni Sister Isabel. Dalaygon ang Dios. Ang bersikulo nga mabasa sa Roma 8:28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Hallelujah. Ug ang lain nga saad sa Ginoo nga human na kita niya gitubo, human na kita niya gipakamatyan ani ana nato, iyan ang gihatag kanato ang patinga sa ato nga pag-alaga diha kaniya nga mao ang balaang espiritu. Anha kini mabasa sa Efeso 1:3-14 pagabasahon ni Sister Jennifer.
Efeso 1:13 ngadto sa 14 nagaingon din hiya, og mao usab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iyan na. Sa 14, ang Espiritu mao ang pagsalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod sa madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Daygon ta ang iyang himaya. Amen. Hallelujah. Ug ang katapusan nga saad niya nga ako nga nakita dinhi sa libro sa Pilipos 4:19. Praise God, nagaingon ang iyang pulong dinhi sa Pilipos 4:19. Ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Hallelujah. Mao kini mga igsuon ang gihuptan nato nga saad sa Ginoo sa kita nga iya ng mga anak. Gikan kang Abraham nagahasaad siya sa kaliwatan ug himuon kini niyang bantugan nga nasod. Ug walay bisan kinsa nga magpasipala niini tungod kay kung kinsa ang mutunglo niini iya usab nga pagatunglohon ug kinsa ang muda mo daig ini iya usab nga panalanginan. Praise God. Ug ang atong kaugmaon nga mo iyang gisaad dinhi sa libro ni Jeremias nga siya lamang ang nasayod sa atong karon ug ugma ug unsaon ta niya pagpanalangin mao nga dili na to mga igsoon dili na to tagaan og kabalaka, dili na to tagaan og kababagon ang ato nga pag-alaga diha kaniya kay siya daan nagplano na sa atong kinabuhi. Og dinhi sa Juan 14:2-13 nagsaad siya og lugar nato didto sa langit diin kung masangkap na niya didto ang tanan, mahuman na niya pag himo ang tanan nato nga gikinahanglan didto aduna siya gitagana nga lawak didto sa langit pagkatahong palandongon mga igsoon nga kita ang tanan karon nga na ania dinhi magkakatigom didto sa lawak nga iyang gisaad kanato. Ug sa Juan 13:16 aduna kitay kinabuhing walay katapusan. Praise God. Syempre naman kung moabot ngadto sa lugar nga iyang gisaad na to didto sa mabatunan na to ang kinabuhing walay katapusan. Praise God tungod sa iyang mga saad ug lain pa gadto ni jang saad nga nang gisaad ni jang nga dinhi sa Roma nga walay butang makulang kanato nining kinabuhi basta kay magmatinuod anon lamang kita nga musubay musunod sa iyang kabubuton. Praise God. Hallelujah. Amen ba mga igsoon? Og lain dinhi sa Episo nagihatag niya kanato ang iyang balaang espiritu ingon nga mao'y giya sa atong pag-alaga diha kaniya aron dili kita mahatipas sa dalan sa kalaglagan. Iyan ang gipatikan ang atong kinabuhi alang sa pagbalik niya nga kita iyang makaplagan diha sa presensya kung dili nato pahiumson ang iyang balaang espiritu aron di kini magpabilin dinhi kanato ug kita magapabilin diha kaniya. Praise God. Ug sa katapusan dinhi sa Pilipos 4:19 ija gadzong tumanon ang tanan niya nga mga saad kanato gikan sa atong mga kaliwatan panginahanglanon kinabuhing walay katapusan ug lugar nga atong pagapuy-an ang tanan nga gisangkap na niya ani-ana nato. Hallelujah. Busa walay rason nga ato siyang balibaran, walay rason nga kita magakaluya diha kaniya tungod kay siya ang atong Dios nga balaan ug gamahanan ug ang Dios nga maoy atong kinabuhi. Ang tanang dungog ug himaya akong iuli ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen.